Sugdanan na to ha. Binoy na balat, Noy. Sige. Ah! Ulang ba? Duha pa ka, pakang. Ah! Di. Isa na lang. Ah! Di. Diyan na dito. Ulma na, Noy. Perting paita gining kinabuhi ah. Kantong ni Agi, gibuwagan ko sa akong uyab. Karon dito na pud kang mayat, gibiyaan na pud gumikan ani, kay pisot ning dako. What? Doon sa gitog balanse sa akong ginikanan nga wa jud ko nila gipatuli. Karon mahadlok na ko magpatuli. Kay perti naman ning gaya. Manda pa ba ka ning tuli? Gibiyaan ko ni mayat gumikan kay nakita niya nga pisot kong dako. Kaingon na kung maka-score na ko atong tungura kay dito na luyos balanghuyan. Pastilan lami na kayong kinumusay. Unka na ako ni para masulbad niya akong problema. Murag makaingon jud ko nga grabe pagmalas ng akong kinabuhi. Gustuhon man ako muhilak pero di jud ko muhilak kay ligon nga pagkalalaki. Isa ray solusyon ani. Mangita ko anig manuli ay kanang expert. Bisag gahi dutlan. Adto siguro ko anis pikas baryo. Mangita ko anig manuli ay nga kana makasulbad ko sa akong problema kay kani sigurado gid ni og adto gid ko anis mga ospital di na gid ni madutlan kay perti na gining gahi ah. Mura na nig panit og kuan kaning bayat sa ilawom bye-bye. Ari ko sunahan. Mangita ko anig manuli ay. Hi. Paita ni kong love life. Uy. Malas naman yun kay nanguyab sa kuwaon tana. Takong problema kay gisot mampun. Kung saan nalang kayo maayo ato? Ako na lang ka siguro ito'y magpatuli ato niya. Pero asa naman karon siya nga. Human ako to biyas balanghuyan. Nawala naman. Wala naman na bumalik. Paita ng ginabuhi ah. Niabot na ko dito pinakatumoy sa barangay Dumuyok dok. Wa jud ko kitag manuli ay. Kani ka nga barangay asa kani padong ning dalan? Subay-subayon ko na lang kani ba mo ni nakalisod ani magpuyo tag bukid kay wa gi manuli ay. Ultimo manuli ay di na makita. Adto po ko sa ospital. Patay perti mang yung uwawag yung mato sa ospital kay di na gini madutlan. Na ba kay manuli ay kada unahan? Bisag kinsa na lang unta basta kay naigamit nga sunda nga perting haita ka nang kaya mo putulog panit sa kwan. Panit sa ikog baka kani pwede na gid ni makadot. Uy, murag tayo taos unahan. Sakto duulon ko ni. Murag manuli ay puning naong nga ba? Akong duulon. Ay, paita. Wa tay kwarta ni ay motor da uto pa. Unsa kay paayo na tuwa ni wa may kwarta. Karon ra. Nay tao pa ingon diri. Basi makakwarta ko ani. Maayong hapon danoy. Suroy-suroy. Bungol-bungol man na si Manoy. Bungol-bungol man ka noy. Mayong hapon dong. Bungol gyud. Pero kaning noy na ako'y istorya noy ba. Kaning dako kay kog problema ron. What? Didto na ako gikan sa duha ka barangay nga akong giadtuan kinangita ko kaning manuli ay. Kay ang akong problema lagi noy gibiyaan ko sa akong uyab kay kani laging wa pa ta matuli pisot patang dako nya ang problema kay og adto po ko sa ospital magpatuli di na ko suklan kay perti na kunong gaya. Basig na kay ma-rekomenda dami nga manuli ay basig na kay kaila kay magpatuli ko. What? Ay kanar mo day problema tuli. Ako kamao ko tuli. Ayo di ma. Kamao ka? Kamao. Nya na kay gamit niya. Papiliun ta ka unsa may mo? Uy. Kiring pang kahoy o kiring pang lubi? Panghak-hak sa lubi. Kadot ka na. Nanugot sing di man ha dutlan kaning lubi kini pang magpatuli maghaka. Oh, sige. Nya. Asa man ta dapita pud magtuli? Diri ari ta sa hong payag. Kanay matistingan na gid ni mahuman akong tuli balikan ako sa mayat kay mo mahinungdan nga iya kong gibiyaan di magpatuli ko. Ay tana. Tana. Diri na, sugdan na nato. Ari ka diri ingkod. Diri. Oh, diri. Pwede na ka diri? Pwede na. Ari ko mag-ingkod ko diri noy. Oh, sige na. Oh, nga man nangurog magalagi. Di ko naman mo kunoy kay si makuha ko kay bago siya akong dangatan pag mo magtuli. Way problema na. Dali ra na. Usapon ako ni. Usapa. Lord, tabangi taong ko. Makasurvive ko ani nga kay bintang. Usapon ako ni. Pwede pa ita. Ya, saan na maghubo na? Paghubo na. Sugdan na to ha. Ay, binyo na balat noy. Sige.
Ah! Ulang ba? Duha pa ka, pakang. Ah! Di. Isa na lang. Ah! Di. Diyan sa kita. Uma na loy. Kumana? Ah! Puti mga agi. Paita. May na lang ni. Kay na ako'y bayabas nga ipon ako sa akong tuli. Kinahal lagi niya ako nga mabalikan ako si Mayat karon nga natuli nako. Tulo ka adlaw gikan sa pagtuli nako maulian na ni. Balikan gito na ako si Mayat. Sayangan jud ko kang Mayat. Guwapa ra ba? Apan gibiyaan lang ko niya gumikan kay pisot ko. Sakto na ni. Muuli nako. 3 days later. Kani kay human akong tuli. Hubag-hubag pagamay pero pwede na ni na ako isulong og gira. Adtuon ako si Mayat kay akong paibalon nga human ako natuli. Kay basin dig makigbalik di sa ako di ha kaning panahon na murag maka-score na gyud ko. Adto na ako sa ila. Diya lagi ko sa balay nilang Mayat. Panahon na gid nga masayod gid siya nga sipyat gid kay ang gibuhat. Gibiyaan ko niya kay ang hinungdan niya pagkagamay ra kayo kay kuno pisot ko. Sos karon kay nasulbad naman problema. Ha, kani ako siyang paibawon nga ako natuli na ko ato ni agi semana para makigbalik sa sako. Testingan ako sampit basin ni tao. Ayo, day Mayat. Oh, nangyari naman po ka. Ay, kaning day, basig pwede ta makikistorya day. Day makikistorya lang ko nimo kadali. Kina ako isulti nimo. Kaning Unsa man po na? Kabalo pa kang gibiyaan ta ka kay hinungdan na pisot ka. nga, diha di ka na sipyat. Sipyat di ka na ko gyud. Kaning wa ba kay may balo nga nagpatuli na ko ato ni semana? Oy, tunod ka na. Tinuod kayo. Bisan pag atong sampulan. Aw, tana. Kung sabay dugayan. Kani diri na gid nimo masairan nga ako wagi ko magbinuang sa imong istorya nga nagpatuli na ko ato ni semana. Diha man to sa balanguyan katong niagi nga imo kong gibiyaan kay pisot ko. Nya, gusto ka to sampulan. Oh, tana para mamatud-an na to. Mo na akong ganahan kay isog. Dali. Dali na. A few moments later. Aray ka. Asa ba ka day? Diyan na kami at kadako kay si Muwa. Gakamatis man na. Di ka matis bitaw pero perting buto ha.